Ang atong isgutan karon kining giingon diha ilaha ang gugma or ilha ang gugma. I suppose ay kanang gihuna-huna nako karon nga halos ang mga kasimbahanan mao tingali niyang giwali karon kay may tungod og gugma. Because daghan kayo mga igsuon nga nangitag partner karon kay nangitag gugma. Pero ang tinuod, kung imong makaplagan wala mahigugmas Ginoo, wa ka nangitag gugma. Ang imong gipangita problema. Kanang nas imong tapad inang paminaw ayo kay nangita ra ba jud kag problema. Daghan nangitag problema ron. Daghang ngitag problema. So ila-ilaha gyud og ayo. Ilha gyud og ayo mga igsuon ang gugma. So atong ablihan ang atong mga Biblia sa John 15:13. John chapter 15 verse 13. Yung mga high school and mga nasa college, paminaw mo gayon eh. Dili man ni sala, dili man na sayop. Nga naadyon mo yung mga na kay mga angay-angay ba? Pero kung di mo kamaong mo disiplina sa inyong kaugalingon, wa mo'y self-control, mauna na siya'y sala, mo na'y sayop. So, John chapter 15, verse 13. Manindog ta mga igsuon. John 15, verse 13, nag-ingon, ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala, mao ang paghatag sa kaugalingon niyang kinabuhi alang kanila. Usbon nako. Ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala, mao ang paghatag sa kaugalingon niyang kinabuhi alang kanila. Magpray ta. Ginoong Dios nga labing gamhanan, nag-ingon ang imong mga pulong ang among kasing-kasing limbungan. Busa o Lord, tabangi kami nga magiyahan sa imong kaalam og dili magiyahan sa among pagbati kay ang among pagbati Ginoo usab-usab man. Tabangi kami og hatagi gayud kami sa kalig-on, katakos sa pagdawat sa kaalam aron among ma-apply sa among kinabuhi. We pray, Father God, nga kining maong kaalam nga madawat namo, may maghatag namog seguridad. Aron nga may kinabuhi kami, nga makapahimuot diha kanimo, kinabuhi nga tinuoray nga dunay kalipay. Salamat o Dios nga pinaagi sa gamhanang ngalan ni Ginoong Hesukristo. Walay huna-huna o kasing-kasing nga samukon sa yawa. But ang tanan o Dios makadawat sa langit nun karon nga mensahe, matudluan, madinawaton og magkinabuhi uyon sa imong kabubuton. Kini mao gayud ang among gikinahanglan. Kini mao gayud ang among giampo. Ug madawat namo ni pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Kitang tanan magaingon. Amen and amen. Magapanglingkod ta. You know, si Apostle John, siya mo'y nagasuwat ni ining Gospel of John. Siya usab ang nagsuwat sa 1 John, 2 John, hangtod sa 3 John. And manay gitumbok sa mga evidence sa author. Ang iyahang gitawag og external evidence and internal evidence. Nga dunay niingon nga si John nagsulat, manay external. O niya ang internal kanang quality mismo ni John nga kaya niya ng suwaton. And si John, mga igsoon, ang iyang suwat is all about the love of God. Kabahin gayud sa gugma sa Dios ngadto sa tawo aron ang tawo makahibaw pod
nga mohigugma sa iyang isig katao. Munay target niya sa gospel niya o sa iyang mga suwat sa mga simbahan or sa simbahan. So, usa sa pinaka-highlight gyud ni John nga gibalik-balik gyud kana yung gugma. Makita na nimo sa iyang sa gospel nga iyang gisuwat og didto sa suwat niya sa simbahan kanang 1 John, 2 John ug 3 John. Now listen to this, gi-highlight niya na nga gugma tungod kay mauna ang pinakagamhanang butang sa kinabuhi sa tao mga igsoon. Og walay nakaila ana nga gugma kon kanang tawhana wala kaila sa Dios. Kay dunay mga tawo naguna-una siyang gugma na ni pero pag abot sa panahon lagot na pod ang mapulis iyang kasing-kasing. In other words, wala siya nakaila sa tinuod nga gugma. So karon ang atong topic ila-ilaha ang gugma. Dunay ebidensya mga igsoon. Kung dunay gipatay, ang ebidensya mo'y magsulti kung kinsay gapatay. Nakining gugma mga igsoon, mailhan lang nato gyud na siya sa ebidensya nga atong makita. O ang number 1 nga ebidensya kanang iyang gisulti diha, ang paghatag. You know what? Pwede kang muhatag nga wa ka mahigugma, pero di ka pwedeng mahigugma nga di ka muhatag. Asa to? Ang ano to? Usbo na ko, di ka pwede nga muingon ka nga, pwede kang muhatag nga wa ka na higugma. Pero di ka pwedeng mahigugma nga di ka muhatag. Tanawan ni, and dili ni siya ingon nga, basta kay hatag na lang, duha maning akong sapatos, bag-o man ni, daan-daan na man ni, kanina lang imo. Di na gugma. Because ang gugma nga gipadayag sa Bible, sacrificial giving. It means na ay kabugaton nimo, importante nimo og labaw pa na sa uban pero maoy imong gihatag. Mao na siya. So ningon dire, the greater love hath no man than this, that a man lay down his life for his friend. Walay laing dakong gugma. Wa nay makatupong ni ining matang sa gugma mga igsoon. Nga iyag yun mismong kinabuhi maoy iyang gihatag ngadto sa iyang minahal. And that is why sa mga kasal hatag kag singsing, actually wala nimo gihatag ang singsing. Pwede ram na iprinda, pawn shop na itagyana. Pero ang imog yung gihatag, ang imong kinabuhi. Hatag pud siya nimog singsing, dawatan ni nga singsing, bahalag mo triangle na unya ni, ang akong gugma nimo magpabilin. Na mga ingon na, pero ini mo jud nga kinabuhi maoy imong gihatag. Mao na siya. Then ang mga ginikanan, they gave their life. Ang ilang kinabuhi gihatag gid nila sa ilang mga anak. Then ang mga anak gid ana, mga way batasan, dili ginakamaong mo yung thank you ma, thank you pa. Ang ilang ra makitan, yaw-yawan gyud ni, bagulbulan gyud ni. Mura nila makitan, hangtod nga mahimo na po na silang ginikanan. Sabtan na to? Pero walay makatupong sa gugma nga gihisgutan. Sa John 15:13, he said, ang pinakadakong gugma nga mabuhat sa katao mao ni, ang paghatag siyang kinabuhi ngadto sa iyang minahal. Og walay makahimo ana. Shh. Walay makahimo ani. Shh, mga batanon. Taghatag ra teddy bear. Bisag asa ka karon mo agi mga plastic nga mga heart. Di mo mauwaw, palit-palit mo plastic nga heart mo na inyong ihatag? Plastic na daan ka. Nya tayo mga ihatag ito, Happy Valentine's. Wala gyud gani gisubay ang sinugdanan sa history sa Valentine's nga demonic nga practices. Yun na pa sila, kupido. Ay nya kay kini mga tao di po na magsusira unsay kamatuoran, aron dili ta malimbungan, magtuon ta magsusi, dili na. Bisan paganik nanas panahos pa nagtudlo, ga cellphone ra. Galingaw-lingaw, ga I love you hay sa tapat. Love you. Ay jud pamina ng pastor. Minaway mong heart. Dira. Walay laing makabuhat ani kundili ang Ginoo ra. Mao nga iyang gihatag ang iyang kinabuhi mga igsoon. Pagpakita sa tinuod nga gugma. Now karon, daghan kayong musulay og
sulod aning gugma og muingog inig mapasok na moingog di na gyud ko. Di na gyud ko mo usab. Di na gyud ko tagam na gyud ko pero pag abot sa panahon nikilig na pod. Yung kamo mga babaye, ayaw mo kabalo mo kanang diamond. Kanang diamond, lisod kay na siyang pangitaon because nakatago na siya ayo. And kanang mga butang nga bugat kayog value, natago na kayo. That is why kamo mga girls, especially mga bata noon, tagaig value imong kaugalingon, tago isa. Di kay usara kakihat, gikurintihan na ka. Lipay kag tagaag bulak nga plastic. Heart nga balon nga plastic. Minaw mo kaayo ani. So, munadagan kayo musulod ani nga gugma. Moingon na gina sila kining gugma. And daghan kayong mo define og love. Sa elementary pa may kay wa may kaila og Dios. Magsulat-sulat may walay cellphone sa una, mga notebook nga na dito ang profile ang gitawag to flames ba to? Unsa to? Isuwat nimo ang favorite color, favorite artist, favorite na dito. Nya mabasa ka ingani gyud ni siya. Lami kay ito basahon kini si Princess ba unsa may ang paborito? Ganahan gyud ni siya milk tea. Na dito nakabutang. Muna mo ang kalaki sa una. Unya maghimo na dayog mga definition of love. Love is like a bubble gum. Mura kuno kuryente, mupilit, bisag, baryente. Dagang mga definition of love. Then ang mga Christian nakabalog unsay definition of love because they read the Bible. And ang mga pastor nagwali kabay gugma. But listen to this. Ang gugma, mga igsoon nga gihisgutan diha is giving his life. Paghatag sa kinabuhi. Muna'y gihisgutan diha. Hello? Lipay kayong ga-backride sa motor, gagagkos, aning dako kayong teddy bear nga gihatag. Nga, gakugos og cake og buwak. After 5 years, labhuno na ang gikugos. Padong suba amang laba. Napa mo diha? Di apa? Usara ka chat, usara ka text, sundo na dayon mo. Di ba? Love. Kung na'y manimba, lagyo kayo, way kasakyan, di dyan mo sundo. Hello? Sabi ko, sige, magkaguba ng motor. Basig na anay bago. Sao naman anay bago rin po magamit para sa Ginoo. Sao na, decoration. So, love. Dapat makasabot kita aning love karon. Na ako'y ipaila-ila ninyo og siya gyud ang gitawag og best example nga ako nakita sa Old Testament kung maghisgot kag true love waits. Dire, ang gugma din mga igsoon is paghatag. Muna ebidensya niya. O ang paghatag na iyang gihimo, dili butang sapatos, dili sinina, dili sakyanan ang iyang gihatag, kundi iyang kinabuhi. And number 2, mga igsoon, ang gugma makapaabot o magpailob. Sa batanan, ang gugma magpaabot o magpailob. Inganaan ang dunggan sa imong tapad, hinayara, inadigyod ka, kahulat. Salti kanang mubagting ba, ting! Di kahulat. Nagyod, paminaw ha? Now, ningon diha mga igsoon sa Genesis 29:20. Nga si Jacob, Genesis 29:20, si Jacob, nahigugma pag-ayo ni Leah, ay ni Rachel. Kamo mga ulitaw ba? Sige man gyud mo pangita og pangita. Pangita mo Rachel. Naana sa church.
Hello? Pag-ingon na pangitag Rachel, hunat o anak ko. Pangita mo, Rachel. So, Jacob, anawas Jacob mga igsoon. Giingnan siya ni Laban. Kaniadto gamay pa ang mga tao, pwede rang minyuan ang igagaw. Actually, kini si Rachel, igagaw ni Laban. Igagaw ni Laban, anak ni Laban. Si Jacob, pag umangkon ni Laban. Si Laban, inahan, amahan ni Rachel. Nakasinabot ha? Nahigugma pag-ayo si Jacob ni Rachel, pero kinahanglan niyang mutrabaho og 7 years. Di kay gugma, walay pagpangandam. Imagine ako no, 7 years kang nagtrabaho, dayon, nagtigom ka, dayon mayon gigugma ka na ko, og pakaslan gyud ka na ko. Na kay natigom kay 7 years. Di kay kahilak-hilak na, buntis ko. Hala, maubwa. Unsa ko na nataw, guys, kula pamantandua. Bantay lang ha, na po'y musunod. Direta. Eskwela sa Ate Banje. Ayaw, sige. Direta, now. Ningon diha. And Jacob served 7 years for Rachel. Siguro si Jacob gigaplano gid siyang magminyo niya, naigugma gyud siya, iyang giingnan naigugma kanako, naigugma ko nimo, pero ayaw usa og yes kay manarbaho sa ko. Kuha siya og motor, butang og icebox, kumpra og isda, suroy makadlawon isda. Nahunong ng trabaho kay bagyo, ngita na po siya laing discartes kinabayan for 7 years. Doon ay mga tao nga ingon anang panguna-una nga dili sila mosulod og usa ka butang nga wala sila gihimong pagpangandam. Kabalo sila nga kung dili sila kaandam maalaot sila ug luoy pod ang ilang pamilya kay maapektuhan. Balik ta dire. Example ra na. And they seems unto him but a few days for the love he had to her. Ningon diha nga, ang 7 ka tuig nga magtrabaho karon si Jacob, daw, sama lamang og pipila lang ka adlaw tungod sa iyang paghigugma ni Rachel. Makapaabot. Ang gugma lahi man ka magpaabot dito mas pasaka. Kabalo mo nganong siging maminsyon ng pasaka? Because agiana na nato nganong adiha man pod mo. Agi-agi. Di man ka paabot. Pag nabuntis na, pag nagka-problema na, undang ng eskwela. Or di manggaling ka mabuntis kay mas wise pa ka ni Satanas, pero imong panalangin sa imong ugma, giguba na nimo. Kay dili ka kahuwat, kay dili ka kapaabot. Mauna nga believe kayo ko, di ko believe ninyo. Believe ta sa Ginoo. Kana bitang, ay, mayon na, dili ka nang gitawag og maguna-una bagala akong edad. Di na maguna-una sa edad. Ang ilang guna-una, kining timing sa Ginoo. Boys, samtang magpaabot mo sa timing sa Ginoo, 7 years. Ingon ko sa ako mga sakop dire, kamo, pag alkansiya mo, ay kon yung labad-labara. Aw sila giingnan daan. Di na manggod ka na mapugnan. Pag alkansiya mo, ikaw, masig kaletra niya ka. 7 years na yung mga alkansiya, magbulag mo na kay motor na unsa day ka. So, wala ningo si Jacob, arang kapuya kaayo, maadto pa lang nislain, sungkabon na lang ni nako daan. Ikas advance na lang ni be. Talawas Jacob. Ingon siya, iyag yung nag-work yun siya. And because of his love
towards Rachel, nagtrabaho siya og 7 years. Pero iyang giuna-una nga ang 7 years, murarag 5 kaadlaw. 3 kaadlaw tungod sa iyang gugma ni Rachel. Adi arag. Kapaabot na sila day. One time na ako na-meet dito sa downtown. Nagkapi ko. And he said, kaila ba kanikuan, pastor? Sakop ni mo? Gi-offeran baya nako siya sa akong kinabuhi? Pero iyang tubag nako, mo eskwela sa ko. Wala, ninduta, no? Di na ako na isugilos din ipa. Naon sa dahil mo siya. Oh, natugan ako? Naunsa man to? Ay, natugan man to nako. Uy, ako'y gipanganlan nga, dili ingon nato, ha? Basig ka mo dito, huy, giwalir ba ka ni pastor? Ayaw, gyud taon na inyo gimuha. So, paabot siya. Nakapaabot. Ing ani lagi ni, lisod kay ni siyang i-apply, pero kung imog yun nga i-apply, malinahon ka. Lisod dunganon ang eskwela o relasyon. Ga-memorize ka, imong kasing kasing, wa naga-chat, wa naga-text, basig na ka-chat, o laing ka-text. Lisod lagi. Yan naman po yung uso ron. Pangutanon naman, uya ba mo, dili? Kay wala man paman siya na ingong yes. Pero ang ilang mga binuhatan, murag minyo. Shh. Mangiskwila ko na magtarong. Amen? Now, ang challenge po nato ginikanan, mga amahan o mga asawa, no? Mga anak, mga asawa o mga bana. Kining atong mga anak, kanunay nato na silang ka-date. Kaya di na sila kaplag o gugma nato, dali kay nang mangita sa gugmas gawas. Kanunay ka-date na nato sila. Yaw-yaw na kayo, nuroy ta, kamura po mo kaon. Hindi mami kakaon. Nga sila. Dadas mga duwaan. No? Ngayon ang mga anak, sige ning atong mall. Dadon na mo sa mga katunay mga baligyang duwaan. Hala, pamili nila halos tibok adlaw. Then pagkahuman, nalingaw na sila. Uli na ta? Wali na palit. Wala teknik. Gabayad ay mo anak. Tanang dulaan, hikapo nila, tulod-tulod mga sakyanan. Ato na po sa mga kuha na stop toys, mga gisuroy na mga stop toys, pagkahuman, ulit na ta, kay gipang kapoy na, nakabayad, wala. Anak lang. Ug naago po na sila gasto, kay namang ko na sila ganahan, mangutan namang ko po na, may maguna dadi na, ate kwarta. Sige, nagpangutan na. Then ako siyang ingnon, na ate kwarta, pero dili man para ane. Sige, ampo lang nato nas Ginoo, uli na may. Di, arita, dire. Dili ni sa ingog, dugaya man kayo kang ulaton ako. Matigulang na ko, ana. Pwede raman ka na kong minyuan dayon ron. Unya, pa-eskwelaon ko ka na ko pagkahuman. Pwede dahil ma-eskwelaon niya kapadidi. Excuse me, teacher. Pwede dahil. So, kining gugma, mga igsoon atong ilhon o ayo, ang gugma, sacrificial, yun ni siya kung muhatag. Na ay kabugaton, grabe ang value sa iyang ihatag mga igsoon. And then sunod nga gugma, mapailubon kayo ni og makapaabot. Ug na gani maninguha nimo nya ni angay puka, ingna dayon. Pareha tagi paabot pero kung pareha tagi bati pero kung makapaabot ta. And happy ever after? Happily ever after? No? Napoy uban, nga sigig pangitag gugma, maunang kada simana kantag isang linggong pag-ibig. Lunes, nga ni comment ka sa comment section. Martes, nagkita ta sa ICA. Malin nga nung naabot man ta diha. Now, doon na po dako kayo si Jacob, iyang gipakita ng kining gugma mga igsuon, mo pailob yun ni og mo paabot.
Work hard sad ni, mo trabaho gyud ni tungod siyang gugma, yan ang pangandaman. Nahigugma man ka kanang babayhan na, gusto ni ka mag-uban mo mag-antos ya, ang inyo mga anak mag-antos pod. Kung nahigugma ka na hala, trabaho, pangandam. Kana bang maninguha ka day? Na in love gyud ko nimo pero kay wa pa koy gasoline station o kaugalingong hardware. Kalma sa ha, kay makapaabot ka. Sa hardware ta pakasal. Napa mo diha? Hard work. Tungod kay naigugma gyud siya iya gyung trabahoan. And in fact, niabot gyud 20 years ang trabaho, 17 years. 15, 16, 17. 17 years ang hago ni Jacob. Kay ihatag naman ng tato si Rachel, si Leah may giuna. So ningon siya, okay, I will work for another 7 years. Og mauna niya ang iyang giingon. Nga it seems like, kuan ra, dali ra. Mura nagpila ra kaadlaw. Ang 7 years because nahigugma siyag ayo. Amen? Nanay mga mag-uyab, mga igsuon nga, grabing inay love you hay yun. Sinukli ay yun, I love you, hala, post yun nga kan. Pag naminyo nawa, nagoy, I love you. Love na ginaa. Hanan. Labhanan. Nya mo lagi to, inig mag-uban pa. Ala, mag-holding hands, gino kayo. Dire sa Bohol, ba naghana kayo magsuruyan. Na mga bridge master. Kabalo mo kung saan ang bridge master, movie na siya mga igsoon, pero nakoy ako ang kaugalingong version na. Na mga bridge master, unsa man na sila? Adtos bridge sa Dawis, mag-date. Ang tawag na ko ana nila, bridge master. Daghan. Ato mangga pantalan. Ato sa KFC. Basta daghan yung kayo. Mag-date. Walay problema kung mag-istorya mo, anak, unsaon pagbayad ang mga utang sa inyong ginikanan kay na nag-eskwela mo. Pero kanang naa mo dito, mag-date niya, mananghid na dayog mo kiss ko. Pagkasunod sa kiss, nasundan pag yun og laing kiss. Delikado. Ingon si Duterte, huwag mong subukan. Big brother, lagi na, pastor. Sisira ang buhay mo. Now, atong tanawon si Jacob og kining usa gihapon sa personalidad sa Old Testament nga nahimo mga igsoon nga pasidaan sa mga kalalakinan og sa mga daga og sa mga kababayenan. Hulat lang mo mga papa kay napo may inyo mga mama. 1 Samuel chapter 13. 1 Samuel chapter 13. Kabantay man na, ingon siya nga, kabalo ka, ni angay gyud ko nimo og akong yuna-huna tubag ka sa akong pag-ampo. Ingon ang laki. Unya kay ang daga nahigugma mas Ginoo. Ningon dayon ang daga. I think dili tinuod imong gugma nako. Kay wa ka katuod sa 2 Samuel chapter 13. No, kasigi pag-ukay. Dre, sige uyab-uyab, wa pa na master ng Bible og ukab. Napa mo? 2 Samuel, Revelation ga ukay, chapter 1, chapter 2, asam ni Samuel. 2 Samuel chapter 13, dera, paminaw mo. Si Absalom nga anak ni David may igsuong babae nga gwapa nga ginganlag Tamar. Kisay ngalan sa gwapa? Kanan na si mutapad Tamar no. Lain na po na. Say tumor. Tamar. Igsuon ni Absalom Tamar ba? And then ingon niya, nahigugma kaniya si Amnon nga laing anak ni David. Tanawan niya. Pareho ni silang anak. Pero ang ilang mama, lahi-lahi. So magsuod sila. Okay, padayonon sa nato.
naguol pag-ayo si Amnon og nagpasakit-sakit siya tungod sa iyang igsuon nga si Tamar. Kay ulay man si Tamar o gituuhan ni Amnon nga malisod ang pagbuhat sa bisan unsa kang Tamar. Munang gingan diha, si Tamar is hard to get. Sa ato bang pinulungan diri mga igsuon kanang dali ra kayong pakiligon humok og ilong. Pero dili humok og ilong si Tamar, hard to get siya. Unya alabay hanggug mahamang yun ni Amnon, nagpasakit-sakit siya. Wala, gilantan gyud ko nga naman, wa na kanitsat. Gapasakit-sakit tungod sa gugma. Hello? And ingon ang verse 3, apan may higala si Amnon nga ginganlag Jonadab. Kinsa higala ni Amnon? Kinsa higala ni Amnon? Kung duna gani mo higalang sama kang Jonadab, karon na lang na kutob ng higala, putla na ng inyong panaghigalaay. Kinsa man is Jonadab? Tanawa, anak ni Semens, ni Simayas, nga igsoon ni David, si Jonadab maldito. O giingnan niya si Amnon. Nganong matagbuntag makita ako man ikaw nga masulubon. Mingon si Amnon kaniya, nahigugma ako kang Tamar, nga akong igsuon sa akong, nga igsuon sa, nga igsuon sa akong igsuon nga si Absalom. Giingnan niya si Jonadab, higda sa imong higdaanan og pagpasakit-sakit. Unya inigduaw kanimo sa imong amahan. Ingna siya, paanhia si Tamar og padad-a siyag pan og ipaandam kaniya ang akong pagkaon sa akong atubangan og hungitan ako niya. Lami siyang plano. Muna ang tambag sa iyang higala, ingna, imong papa, nga nagsakit ka, unya ipadala si Tamar, paandamog pagkaon, unya ipaatiman ka, ingna. Unya sa verse 6, busa mihigda si Amnon, og nagpakaron ingnon nga adunay sakit, sa pagduaw sa hari kaniya, giingnan ni Amnon ang hari, hangyoon ko ikaw nga paanhion nimo si Tamar og dinhi sa akong atubangan pabuhata siyag pipila ka buok turta aron hungitan niya ako. Unya gipatawag ni David si Tamar og giingnan niya lakaw atua ang balay sa imong igsuon nga si Amnon og andami siyag pagkaon busa miadto si Tamar sa balay ni Amnon og naghigda og mikuha siya harina og gimasa niya kini sa atubangan ni Amnon og nagluto siya torta. Sa verse 9 unya gikuha niya ang torta og gidalit niya kang Amnon apan wala mukaon sa Amnon. Si Amnon miingon si Amnon papahawaa ang ubang mga tawo busa na mahawa ang mga tawo. Unya giingnan ni Amnon si Tamar dad-a ngari sa lawak ang torta og hungiti ako. Gidala ni Tamar ang torta ngadto kang Amnon nga didto sa kwarto. Apan gikuptan niya ang kamot ni Tamar og giingnan niya, dali igsuon ko dulog kanako. Mitubag si Tamar, ayaw ako lugusa kay kining butanga wala himua sa taga-Israel. Ayaw pagbinuang sa akong bahin tungod sa kaulaw, unsa mang nawunga ang ikaatubang ko sa mga tao. Og sa imong bahin, ikaw mahimong usa ka buang-buang dinhi sa Israel. Busa karon hangyoon ko ikaw, sultihi ang hari. Nagtuo ako nga nagtuo ako nga dili kaniya balibaran. 14. Apan wala mamati si Amnon kaniya, og sanglit maskusgan man siya kay kang Tamar, milampo siya sa iyang tuyo. Tanawan Kabalo mo mga igsoon, kanang tinuod nga gugma, magpaabot na sunod, mamate. Ningon ang Bible, wala siya mamate kang Tamar. Niyon sa mas Tamar, pananghiri ang hari, dili lagi kabalibaran niya. Sa ato pa si Tamar, walay problema. Ingon lang siya pananghid sa hari.
Na kung sa atong kapanahonan karon wa may laing hari ang Ginoo man, imo nang iampo, Lord. Mura lagi ko Ginoo og nay kalipay nga gibati sa diyang makit-an nako ni siya. Kung kini nga kalipay gikan nimo panalangin ni Ginoo, panganduyon nako ni siya og iampo kanunay nimo. Si Amnon dili mamati, gi-rape gyud niya si Tamar. Now, unsay pinakaunang isyu? Niingon nga grabing gugmahan niya ni Tamar. Pero tanaw na to, kung tinuod mo nang gugma, kay daghan na to dire, wala kaila gugma. Kay kung nakaila pa ka gugma, kanang nauyab nimo, diretso na nang mauna dyan ay naminyuan nimo. Kita mga amahan, pila pa ka ex. Tugan mo, tinuod, noon sa nimo. Before nagkadayon, daghan kayo kang giagyang uyab. Nya kadto sila tanan gipost nimo sa Facebook sa February 17. Kay nihatag nimo flowers. Pagabot panahon ang imong gikadayon, lahi ra siya. So, kung nakauyab kag 8 years mong nag-uyab, grabing ginasto nimo niya. Nagkabulag mo kay lahi imong nadayon, pangitaa siya og singla sa imong nagasto. Ingna, dili man day ikaw ang giandam sa Ginoo, asa nag-akong nagasto nimo. Kay akong igasto ron sa akong asawa. Sige ka gastuan ang dili man day imo. Napa mo? Sige ka gastuan ang dili imo. Munang bulahan gyud ang mga taong kamaong maminaw og magpaabot. Kamaong maminaw og magpaabot. Naikanta mga igsoon nga nag-ingon, magpaabot sa insaktong higayon, maghuwat ko sa gitakdang panahon. Napay usa. Dugay man ang paghuwat, apan karon, gahuwat gihapon. Muray gidangat nimo. 15. Ingon, tapos niya lugusa si Tamar, nasilag pag-ayo si Amnon kaniya ug ang iyang pagkasilag mas dako pa kaysa sa gugma niya kang Tamar ug si Amnon miingon kaniya pahawa dinhi. Tanawa ra guni? Gatuo mo si Amnon ranig si Tamar na kasinati ani? Di ba sweet kayo mo sa nang labay? Dayon nag-away mo, nagbulag mo, lagot na kayo kaniya. Mauni, sa nakuha na ni Amnon ang iyang gusto, dito pa niya na-realize nga wala di ay siya gugma ni Tamar. Imagine ang hangyo ni Tamar, iyang ingnan anak kasari. Kining imong buhaton, walay laing nagbuhat ni ini dinhi sa atong nasod. Dinhi sa Israel. Sa akong bahin, maulawan gyud ayo, maguba ang akong pagkababayi, maguba ang akong dungog. Ug sa imo pod, isipon kang buang-buang sa mga tao dinhi sa Israel, sa atong nasod. Pangayua. Sigurado lagi ko nga dili to mo balibad siya kung imo kong pangayoon niya. Iyan po mga igsoon. Then, gipapahawa niya si Tamar. Unyan ingon si Tamar, verse 16, ayaw ako papahawaan dinhi, kay mas dako pang kangilad ang imong pagpapahawa kanako, kaysa imong paglugos kanako. Mao ni. Di na mo tubag sa responsibilidad. Gusto mo mga Christian mo? Mura kog nagwali anig mga batanon puro niya akong giwalihan because gi-address sab nako ang mga ginikanan nga mahimutang responsible sa atong pagaginikanan sa atong mga anak. Gusto ka Kristohanon ka? Then nabuntis ka, nahadlo ka, imong gipalaglag ang bata or imong gilabog. Gipaanod, gipunit sa iro. Pila na ka mga post sa Facebook, balita sa TV nga atong makitaan, ang mga kabataan gipanglabay lang. Gipang bilin, gipang pakaon sa iro. Because bisag unsa ka ka-bright ang tentasyon, di ka kadaog.
Walay ligon. The strongest man in the Bible, si Samson, napildi yun siya sa tentasyon. Babaye. And kamo sa mga babaye, ayaw kong ingna nga, mga lalaki, ramay na ay mga ingunana nga sala, pati mga babaye. Ayaw ingnang ligon na kas Ginoo, grabe nakakaalam diya sa Ginoo, tentasyon, lagi di ka mo daog. Munang ang mabuhat nimo, ang pinakapaagi yun nimo, likay. Pareha ni Joseph. Ang asawa ni Potiphar, hitsuraan kayo, cream silk. Naligo. Cream silk ang humuta kayo, conditioner. Unya, nagsayaw-sayaw tingali sa tubangan ni Joseph. Nya ganaana sa tapis. Dagan siya. So that's it. Tanaw na to karon. Kamo mga batanon. Mga kalalakian Andre, batanon og dili batanon. Amen. Mga kalalakian, amen. Magpili ka karon, Jacob baka or Amnon nga pagkinabuhi. Kini si Jacob dili lang ta maghisgot ka ba indiri gugma-gugma. Maghisgot sa tag kinabuhing mapailobon og makamaong magpaabot. Na ampo kuron kinakoy kikinahanglan, dugay man gyatag, di na ko maampo. Dili ka paabot. Mga Amnon og kinaiya, apil ang nagwali. So need nga naay paghinulsol. Girape niya. Kay dili siya kapaabot. Muna nga og muangay na unya mo, sultian nimo ang imong giangayan, sultian pod niya ang nimo ang iyang ginikanan. Sir, ma'am, naadjud ko'y niangay ko sa imong anak. Pero wala ko'y mabuhat niya nga maghatag og kagul-anan ninyo og makasala sad ko ato bangas Ginoo. Date na mo ron, ubanta. Hala, di uban yung ginikanan. Kay date ninyo, solve ang bayad sa pagkaon. Kaya naman ginikanan mo, na mo bayad na sa day mo. Ya kay di lagi ka paabot. Now, basig mo ingon mong ako na pag-iigo. Katong kita nga nang labay nang nangaigo na natural maigo ta kay mo atong binuhatan kani ato nagpasidaan ta karon sa mga wala pa. Nga si Kuya Danilo, juk-jukan niya ng mga bata. Basig ka mo'y nakit ang pastor ha? Atong pasaka? Mga tawa ng mga bata. Basin daig tinuod po na. Di ba, tinuod ba nang akong gi-illustrate ba, basig giingnan mo, gisultian mo, di ba? Nanangisir agad sila. So, dili ka hulat, dili ka paabot. So, dili mapananghiron, dili makahuwat. Ya, selfish pag yun. Nga naman, iya naman kaugalingan yung ginauna, ang iya ang gusto. Hakog. So, mauna mga igsuon ang ibuhat ni Amnon. Now, kabalo mo, kini manggugugma mga igsuon. So, nanatato no? Mailhan mo nga dili gini siya gugma tungod kay di ka paabot, dili ka niya i-protect, di na siya maguna-una sa imong kaugmaon, wa siya ipaki og magguba ka, kaya yarang makuha niya ang gusto mo na gugma. Di ka maong muhulat, dili mananghid, walay plano, malimbungon kayo, munay dili tinuod nga gugma mga igsoon. Kabalo mo, ginikanan, amahan o ginahan, kining gugma, dili ni siya, muna mo yun ko nga, dili, mao ni ang pinakagamhanan nga butang sa kalibutan sa mga tao. Nga naman, way kapugong ani. Basahon na to. Ningon diha ang Song of Songs chapter 8 verse 7. Basahon na to gikan sa 6. Song of Songs. Awit sa mga awit.
Kapitulo 8, versikulo 6, hangtod sa 7. Basahon na ako sa Bisaya, ako ragayod ang higugmaa, ako ragayod ang gaksa. Dira, ang gugma sama kagamhanan sa kamatayon, sa lubnganan. No? Nganong gi-compare man siya? Ang gugma sama kagamhanan sa lubnganan. Kaya ang lubnganan, dili siya moingon igo na. Kanunay ra siyang nagdawat og patay. Walay makapugong niya. Ang kamatayon, walay makababag sa kamatayon. Moabot gyud ang kamatayon. Then, niingon siya, og ang kainit sa maong pagbati sama sa lubnganan. Musilaob kini daw kalayo og ang kapintas ni ini muog daw ni bisan unsa. Verse 7, dili kini mapalong bisag unsa kadagang tubig nga ibubo niini bisan pagbulog sa baha. Og kun may tawong mopalit sa gugma pinagi sa salapi, mangyamid lamang pangyamid lamang ang ilang madawat. So ang gugma di mapalit. Muna makalibog ka o gugma ba ni? Dili na. Di na gugma ka waladon, kapobrehon. May gugma na. Kapobrehon ang naa. Magminyo na lang kog kanang gaingon-ingon ng galakaw. Basta kay naay kwarta. Di na gugma kapobrehon na. Apam. Kapobrehon na. So, dira. Ingon siya sa 7, many waters cannot quench love. Dili kapalong sa gugma. Kurat yun yung gugmahan dili yun yung mapugngan. Neither can the floods. Bisan ko no ang bulog sa baha. Hello? Drown it. If a man would give all the substance of his house for love, it would utterly be contemned. Bisan pag ang tanan nga nani mo ibaligya tungod sa gugma daw, yamiran katawan ra na. Wala jud kay maimo. Kay ang gugma mga igsoon, gamhanan gyud ni siya. Di ni siya mabayran, di ni siya mapalit. Dili ni nimo mapahunong. So actually kamo mga batan-on dere, wala man mo nako giingnang mga impierno mo managuyab-uyab mo. Pero sultian lagi mo arong naa mo'y disiplina, namoy kaalam mo kung saon. Unsa din inyong gusto patuyangan na lang? Napay sakit aning atong church mao ni. Nakoy usa ka siyempre, kaya akong sultian nga, kalma ha, kay kuhan mo ni. Ang ginikanan pa'y muingon ako, nga man lagi siya, pastor, wala man lagi ako, laging anak mo imong. And dili ra ni kausan na hitabo. Dili ra po ni usara ka pamilya na hitabo ni. Sa 12 years na to, diri nga ni good. Ginikanan mo mukuan sa ako amo nang usahay, mahadlong ko mamadlong. Kay dili man good unta na ingon, gababag ka? Karon ma-realize nimo, di ba? Gaguol ka na ako sa una kasi ka na ako babag. Nga pagabot sa panahon. Nika, wa pa si pastor. Kami gyoy nagdayon na to. Sakay akong kinabuhi ron. Di ba? Ang mga ginikanan. Kamu po, kayo ba mamuana kung ang ngayon ba or dili? Bisan pa kung saan aligon na sila, kay grabe naman na kanunay ng giwalihan, kabalo na nas kamaturan. No, wala lagi ligon na nang dapita. Muna nga, muna ninyo ibutang sing una-una. Kung tinuod good mong nahigugmas o sagusa, inyong panalipdan ang usag-usa. Magtinabangay mo sa pagkabot sa matag pangandoy nga gihatag sa Ginoo ninyo. Dili kay pareho niya mong amnon. Ang babayi, amnon og batasan. Ang lalaki, amnon og batasan. Sweet kayo mo karon pero magkalalis mo, moabot panahon nga wa gyud sayop niyong duha. Ari ka susa mong tanang anong gabulag mo? Siya man gud kay grabe kay batasan. Ari na po kasusa ngano man siya. Dili makaugo iro na.
Pareho na silang sakto. Inganin ni siya. Pag mag-uyab pa mong duha, mag-court pa mo, inangayay mo, puro mo insakto. Dayon inig magbulag na, puro na pod sayop. Pero mag-uban na gyud mo, kay naminyo na mo, usaray insakto. Ay nagsumpay. Okay? Usaray lang may insakto. Ano? So di gyud mapugan ng gugma, mga igsoon. And that is why, tungod sa grabing paghigugma sa atong buhing Dios, wala gyud nakapugong niya sa iyang plano. Nga luwason gyud ang katawhan. Luwason gyud ang katawhan. Og atong tanan nga ebidensya nga atong gihisgutan, mga igsoon, may tungod sa tinuod nga gugma, mga igsoon, aron mailhan nimo ang tinuod nga gugma, imo tong makita nga ebidensya diha sa Ginoo, mga igsoon. Now, sa diyang in love kayo ka sa tao, imo gud siyang panalipdan bisan pag magkinaunsa. Amen? Kung doon na siya sayo, tungod sa gugma, imo gyapon siyang ampingan og pasayloon. Kaya kamong mga asawa, pag makasala ang inyong bana, ayaw ipanabi sa uban. Tungod kay ang usas ilhanan sa tinuod nga gugma, mga igsoon, manalipod gayod og dili mo pakaulaw. Dili ba gigugma matas Ginoo ang ayang kitay maganto sa cross ilansang og pakaulawan? Pero iyang gikuha ang atong kaulawan. Iya tang giproteksyonan gikan sa kamatayon og siyay ni dawat, siyay naganto, siyay namatay, siyay gipakaulawan. Tungod sa gugma. Ang 1 Peter chapter 4 verse 8. 1 Peter chapter 4 verse 8 niingon nga ang gugma nagatabon sa daghang kasaypanan. Mga asawa ayan nagsige panabi ana imong bana, kabalo mo kini akong bana, grabe gyud kay ni siya, grabe gyud kay ni siya, grabe gyud kay ni siya. Nya pag-abot sa panahon, kuyog ra man gihapon mo, sweet kayo mo. Pero humanan nimo siya gipakaulawan. Na ay mga ingunaan ng asawa, bisag Kristohano na. Kamu pod mga bana. Although natural man na nga mangita mo na ay mga kuan, siguruan ninyo nga di mo ma-spoil. Una manggaling mo isumbong siguro ang makatabang ginan ninyo dili kay makatabang Hinoong mas maulawan pa mo. Hello? Di na gugma, di ko mo toong gugma na, nga naman, kay kung gugma pa na, kung masayop siya, ay mo siyang pasayloon, o mo siyang panalipdan. Kabalo ka kung sa inani mo, kalagot mo na nga imong pakaulawan. Amnon na siya nga pagkinabuhi atong bag-uho na mga igsoon. Amen? Amen ba? Ingon siya diya, and above all things, have fervent charity. Kanang charity, love. Pag-amuma, pag-atiman, mo na charity. Selfish kuan. Sitaw ka na. Selfish and selfless. Selfish. Mo ding di gyud ma. Selfless kayo ba? Dili na naguna-unas ka galingon kay kanunay siya imong giuna-una. And sacrificial kayo ang imong pagpangga og ang pag-atiman kaniya. Charity among themselves, yourselves. For charity shall cover multitudes of sin. Ang imo daw pagigugma manalipod sa daghang kasaypanan. Munang bisag unsaon niya ingong sorry, imo na din sang ingnon wala naman. Wala na to, sa una ra man tuwa pa makakailag Ginoo adto. Kisa may tawo nga mapakyas. Imo siyang nganaon, di ba? Di dayon ka mayo, nganong karon ako ana nakabalo. Nganong karon na kami sulti. Dili na. Okay na to, kalimtin na to. Kisa man siya, dili mapakyas. Pero lisod na, kaya nasakitan biya ka. Amen? Lisod. So ang gugma, mga igsoon, nagtapon sa daghang kasaypanan. Karon makasala ang bana,
iyagyag naman pug otro, ihuwad naman po to. Di ba kabantay mo ana nanilhig kagdagan kayong basura na puno na ang sako sa basura. Na napoy laing gatapon og basura. Imo na pong ihuwad tong laing basura. Oh, di aro. Labay na po kag basura. Di imo mga basurang linabay kani adto. Oh, tanawa daghan na kayo. Nay mga tawo ingana. Kanang mga basurang humana nimo nahipos, og naay laing basura, hipusa di kay pag-abot sa laing basura, imong ihuwad tong daang mga basura, unya mangaway na ka. Munay kasagaran nga atong gibuhat. Pag nakasala na po siya, sa una ra gyud ka, tan-awa ang pizza usa ka notebook ni atong February 12. Tanang tuig ug oras na ang listahan, usa ka notebook gyud ang listahan sa sayop ni sa iyang bana. Hello? Mga asawa, grabe yan mo kayaw-yawan. Tanan ako, be? Sakit! Kaya mong magyaw-yaw. Pero, makasabot kayo ko anak nga yaw-yaw. Sige na ko nang ma-realize akong wife. Kana ko di man po ko yaw-yawan o responsible pa unta. Muna pamiko sa asawa. Hoy, tanaw, mga bana. Mga laki, diri mo, kay magminyor ba mo in the future? Hala, ka na mga asawa, pag namiko na sila, sila eskwala. Nga na ang piniko, ang bana mo kuhag jersey, ditso ragbira. Ang piniko nga file na kayo, nay usa ka buk jersey nga tungod sa pagbira na hiwi. Ingon na dayog bana ang asawa. Ah! Way buot. Grabe na ko nga. Ako'y tig hinlaw, kamoy tig hugaw-hugaw, kamo ha, kamoy. Pero iyan ang bana. Nga silhig ito dito, so nanilhig yun ko, wala silhig. Karon kay kining sinilhigan og lalaki. Ambot lang, yun. Pag humanag silhig, ag-asawa, kuha na pong silhig, kaya na pong silhigan. Tinaad! Tinaad! Kining balay, di yun na, marin, sugulay asawa. Hello? Nga naman. Kana gyud sila ningon ang Bible katabang. Kay kung wa kay katabang guba tanan. Lisod maplastar ang tanan mo ng tagaag katabang. Mauna nga di gina sila malikayang magyaw-yaw kay puno na kayo sila sa kahago dugangan pa. So magyaw-yaw gina sila. Pwede na dahil mong mahimong yaw-yawan. Ha? Pwede na? Diya pa. Bisan tuod, o madlungon ng mga anak, napaibana usahay, nga murag ka maguwangan, ang uban pa dyan kamanghuran. Imong ba pugni kay Kristohanon na ka. Amen? Yaw-yawi nagtawan, taman. Ibutang nas ilalom sa drum, ilusot imong ulo sa drum, yaw-yawig taman. So magyaw-yaw, mga kabayan, naghanang silingan, makadungog. Sakto din na. Manalipod ang gugma, dili pakaulawan. Grabe. Ang naminaw sa gawas, grabe man dahil ni Paring Bernabe. Kaya si Maring Lydia, nagayaw-yaw man. Kalma. Kalma lang. Tungod kay daghan kayo ang akong wife og isulti sa ako limited man pod ang kay gayunan nga muyaw-yaw sa nako kay daghan kayo mi dire maminaw. Iya na lang i-chat tanan. Unya ang katapusan siyang chat ma-memorize ingon siya. Nahadlo ko nga mosulti gani unta ani nimo kay base na pod og masuko ka. Oh, grabe no? Manlaglag yun tanan. Namaray, pamilyar ninyo nga nay mga tao nga dili usahay kanunay gyud, manay kasagaran.
dili mudawat og sultian. Ang tawag na dili magpa-sulti. Daghan kay ta. Masige ra tag memorize na kayo mga bersikulo kabahin sa Bible, pero ang pagkinabuhi wa gyoy pulong. Sige na gugma. Ingon diri nga ang gugma, ingon diri ang gugma, ingon diri ang gugma. Hala bali-bali gyud sa Bible. Pero sa pag-aplikar sa kinabuhi, yawanon gihapon. Natural na igugmaon mo na kay mo ng anak. Pero kanay mo isig katawo, kana labi na ang imong kaaway. Kay mo man ay giingos Bible nga mao higugma. Nga magpasigar mo ta, Christian na me, Christian ako, strong na ko nga Christian. Nanaawar ako ni, ang gugma manalipod mga igsuon o ang gugma dili gayod bastos. 1 Corinthians 13, 4-8. 1 Corinthians 13, verses 4-8. Sulat ni Apostol Pablo nga to simbahan sa Corinto, unang suwat, 13, 4-8. Human ni Paul na-explain ang tanan, iyang gipasabot nga ang tanan, walay pulos, kung wala ang gugma. 13, verse 4 ningon, 1 Corinthians 13, verse 4, ang gugma mapailubon o maluluyon, dili kini masinahon, dili tigpang hambog, ang gugma dili mapahitason o bastos, ang gugma dili mamugos sa kaugalingong kagustuhan. Amnon? Mao ni. Ang gugma dili masukanon o dili madinumtanon. Ang gugma dili malipay sa dautan kundi sa kamatuoran. Kini ba klaro na to ni? Nahigugma man ka kasi mong anak, nganong konsentidor man ka. Kung masayop na siya sayop, naaman si Kizaya dire, og nakasabot na gina siya, kay bastag magwali ko, magkatawa magina siya. Maipit siya ng pultahan. Usay matukmuran sa iyang mga samad ng tuhod sa iyang mga classmate. Lambahan sa iyang classmate og pultahan, maipit, magdugo na niyang tudlo. Inigsumbong na ako, anak niya, ako na siyang inon, mga bata, pamanggod na sila. Ayaw nang paduol sa pultahan ha. Sunod na po, nadagma na po, kay nadasmagan. Akong ginan, magbantay ka ha, daplin lang. Ayaw kayo diya, kay manganam ko ng mga bata, magdagan-dagan na sila. Di kay mangaway dayo maestra. Mangaway dayo na itong ginikanan sa, dahil disiplinahan ang inyong mga anak. Mao na yung mga konsentidor. So, dili malipay sa dautan. Ako nasulti ninyo kaniadto. Kami sa among pamilya, pag naay nga nang sagdan na mo. Pasayloa lang po to kay sampo nag-imo po ng pugson, luoy pa po ang pamilya na. Sagdi lang. Naputay ng katunan, anak lang. Di kay ipakita dyan nato nga, di ata napakyas. Verse 7, ang gugma mo pailob, mo tuo, mo laom, og mo lahutay gayon. Unsa daw ang gugma mo? Lahutay gayon. Padayon. Na yung mga panahon gaaway na mag-ayo, di na gyud mo magasinabtanay, wa na gyud mo, grabe na gyud. Mulahutay gayud. In verse 8, ang mga pagpadayag sa langit nung mensahe, lumalabay lamang ang mga hiya sa pagsulti o mga pinulungan, mawala o ang kahibalo mahanaw, apan ang gugma dili gayud matapos. Nakailan na bataan ng gugma mga igsoon? Gamay ray akong nailhan ani. Sa akong pagigugma sa akong asawa, gamay pa ang akong nailhan aning gugma. Sa akong mga anak, gamay ra ang akong nailhan. Sa pagigugma nako sa Ginoo, sa iyang mga pulong, sa katawhan, sa buluhaton sa Dios, gamay ra akong nailhan nga gugma. O gusto pa kong magkaton pa. Gusto pa kong nga palambuon pa sa Ginoo diha sa paghigugma. And that is why imo siyang ila-ilahon pag-ayo.
Ningon ang John 3:16. Nay subject diha mga igsoon. Mingon tag subject maoy gihisgutan. Ningon ang John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. Sacrificial giving to. And whosoever believe, accept, and believe in His name, in the Son of God, naa siya'y everlasting life. And gakunik-kunik na ni tanan mga igsoon. Muni ang pinaka dako gyud nga pagpadayag sa gugma nga atong mabasa sa Biblia mga igsoon. For God so loved the world. Kining world ang makasasala nga tawo. Tungod sa iyang gugma, dili ni pulong nga gugma because gugma gani na siya'y aksyon na kaibuhaton. So unsa iyang gibuhat? He gave His only begotten Son. Di pwede og only ra nganong butangan pa jog bigatin. Nakabalo ka mga igsoon kanang word nga bigatin pag-express na nga maora ni ang naa nako. Maora ni para nako, maora jud ni ang nian nako. Kung wala ni, wala na jud ko. Maora jud ni ang naa nako. Munang bigatin, only bigatin iyang gihatag. And then ingon siya, whosoever believeth in His name, in Him, should not perish, dili malaglag, but have everlasting life. Ang gugma mga igsoon, nag-offer siya kasiguruhan. Dili ni parehag amnon nga muguba sa atong ugma. So dapat mga igsoon, ila-ilahon gyud nato og ayo. Dinhi sa kalibutan, mga kitang tanan, kabataan, mga batanon, kitang mga hamtong. Dinhi sa kalibutan, dali kayo tang limbungon. Why? Ingon na si Jeremias, the heart is deceitful, limbungan gyud ang kasing-kasing. Bisag kabantay mo, mingon rin, bright mo na kayo siya, nabuntis lagi. Kay deceitful lagi ang heart. Dili na mosunod sa kaalam. Bisan pag ang IQ ana 1 billion pag malimbungan ng kasing-kasing. Problema na. Kaya kami niagi na mi ana sa mga wala pa, sa mga anak nato nga wala pa o sa mga engaged na ay mga panambagon nga padayon namong ihatag. Kami nga nangapakyas, kami ang buhing panambagon nga inyong lantawon, kamusta kami, giunsa namo ang kinabuhi tungod kay wala namo ilha ang gugma. Sabtan nato. Kaya kamo diri nga mga nagka-problema mo sa inyong kabatanon, nabuntis mo, naunsa mo, barog diri sa tubangan, kay gamiton ka sa Dios nga powerful kaayong pasidaan sa mga nagsunod nimo. Isulti tanan. Nga na makasala na, manago na. Sulti. Ayaw pa kailom, isugid gyud. Mga igsoon, ako sa una, mauni. Munang sultian, gyud mo na ako. Ayaw gyud na ninyong himo. Ayaw gyud ni ninyong buhata. Dili gyud basta-basta. Ingon ana bitaw mga igsoon. Muna ang challenge karon mao ni siya. Ila-ilaha gyud ang gugma. Ilha gayud ang tinuod nga paghigugma. Ug kana mga igsoon magasugod nga imong ilhon og ayo, ila-ilahon og ayo ang Dios. Because ningon man sa 1 John 4 verse 8 nga ang Dios mao ang gugma. Ilha og ayo ang Dios. Nagalaom ko, labi na kita mga Kristohanon, wala kita nagkulang sa pagtudlo, pagpasidaan. Naglaom gyud ko og mainampuon gyud ko nga ang atong mga nadungog og nakatunan atong i-apply. Tungod kay mao lang gyud niya maghatag kasiguruhan, kalinaw og tinuod nga kalipay sa atong umaabot.
Karon, kagahapong adlaw ga-celebrate sila gugma, puno ang mga galisod mig pangita og asa ibutang ang mga missionary kay walay resort. Bisan ang mga 5-star hotel puno. Munang bisag alas 12 nas gabi, traffic gyapon kayo. Kay Valentine's, daghang nahitabo nga sesyon ni Tamar og ni Amnon. But human unya nini kaguliyang og problema mga igsoon. Kung walay ka date, ay mo ka. Wala. Kung walay ni hatag ni mog flower, ayaw kaguol. Tanawa lang nang ipanghatag mga plastic man. Kung walay ka holding hands, ayaw kaguol. Guniti mong Bible kanunay. And ang gugma sa balay, sa pamilya, bisag asa ang gugma. Dapat ilhon ginato nga kini nga gugma gikan sa Ginoo mo nang ampingan jud nato ang usag-usa. And listen to this. Siguro daghan ninyo mga pangutana. Ngano man tong sa una si pastor mao ni. Halos kada gabi na Bible study, magbuntagay, wa joy problema. Sige ra. Sa naminyo nako, nausob ang tanan. Ningon ang Bible, ang dili makamaong moatiman sa kaugalingong sakop sa panimalay, mas dautan pa kaysa dili magtotoo. Munang ang pinaka number 1 nako nga ministry og akong ginulsulan sa Ginoo kay napakyas ko niini kaniadto ang ako gyud nga pamilya. Nang moingon na sila suroy ta, wa man tay kwarta, suroy gyapon ta. Dala ra tag steak nga kape. Palit ta tag ininit dito, dehong kape wa na. O say order ako sa kakape. Di mangayo na dayon og pwede mangayo og ininit. Di mudug ako sa katasa, duha na katasa. Mga pina. Lami kayo nga kuyog nimo imong kuan. Family. Maatiman nimong magwali ka nga naa magpas. Maminaw sila nga dili mo wali-wali. Gusto ka mamunal na mo. Wali-wali. Nganlan gani minimog mga naingana sila. So dapat nakasabot gud sila because kining gugma mga igsoon dili siya pulong, dili siya hangin, kun dili makita gud siya. Mao nga ilhon nimo gud siya mga igsoon. Ang Dios magpanalangin natong tanan. Manindog ta ug magampo. Let's all stand. Palig ko mga singer. Kadi kayo ko kahibaw sa awit. Matuta sa atong pagtapos mga igsoon. Humano niya nini mamauli ta. Ako day pod mo nga gihangyo nga i-pray nato ang mission team. I-pray sad ninyo ang church, kami mga pastor. Tungod kay sa samang paagi nagampo usad kami ninyo. Mag-ampo ta mga igsoon niya pagkahuman, mag-awit ta nining closing prayer nato, closing song. Let's close our eyes. Let's pray. Ginoong Dios nga labing gamhanan, daghan kayong salamat o Dios sa mga pulong nga imong gihatag diri kanamo. Salamat nga giubanan mo kami, gipanalipdan mo kami. Ug salamat o Dios sa pagtudlo kanamo unsa ang tinuod nga paghigugma. Salamat sa imong pagpaila-ila Ginoo, kinsa ka nga mao gayud ang tinuod nga gugma ug naghatag sa tinuod nga gugma. Dili lamang pulong kundi dili gibuhat gyud nimo sa samang paagi nga gisulti mo nga wala ang pinakadakong gugma nga ikahatag mao ang kinabuhi. Ug ang imong gisulti nga gugma Lord imo gayud nga gibuhat. Mauusab kami Ginoo. Nga sadyang moalagad kami, nagahatag kami sa among kinabuhi. Sadyang mo serve mi sa usag-usa, nagahatag kami sa among kinabuhi Ginoo. Busa o Dios, pasaylua kami. Ug karon bag-uha ang among kasing-kasing. Himo a Lord nga sa kanunay na itinguha gayud. Nga ang imong paghigugma kanamo sa matag adlaw among masinati matagamtam og sa pagpadayon namong pagpaminaw, pagpadayon namo o Dios nga pagtuon sa imong mga pulong pagbasa niini, mas maila-ila pagyud namo ang tinuod nga gugma.
Tanan namong pagpasalamat, pagsimba amo gyud na nga giuli kanimo. Nagaampo ako, O Lord. Panalangini in tawon, Ginoo, ang matag pamilya. Na mga problema, ikaw maghahatag og kasulbaran. Ug samtang on the process pa, Lord, maghahatag kag comfort and strength to carry on, Father. Salamat, Lord, ani nga ministry. I pray, Father God, nga ang tanan dinhi, kaming tanan makakaton sa simpleng paagi, unsay among mabuhat sa pag-alagad o Ginoo. Ingon nga paghatag sa among kinabuhi. Ingon, O Dios, pagpakita usab sa gugma. Salamat kaayo, O Dios. Salamat bisan kani nga panagtigom, walay usa nga laktawan sa imong panalangin. Hikapa ang mga masulubon, liguna, ang mga nangaluya. Himo ang malipayon ang naas kagulaanan. Tanang dungog himaya kanimo lamang, O Dios. Pinaagi sa ngalan ni Ginoong Jesus. Amen. Let's sing this song sa atong